Kining pagtuman og sugo mao gid ni ang gustos Ginoo. Sa dihang gihimo niya ang tao didto sa kaning paraiso, sa garden sa Eden, doon na siya'y sugo. Ang tentasyon sa yawa nakasintro gina sa pagsupak sa sugo. Ang yawa mutudlo nato nga supakon ang sugo sa Ginoo. Ug ang tanang sugo nga makaayo sa katilingban, kay ang sugo sa Ginoo maayo man gyud. Ang iyang mga sugo espiritu man og kinabuhi. Ang yawa mutudlo nato sa pagsupak aron dili na ta mabuhi, mga matay na ta. Hilingi ay mong tupad ingna mutuman ka sa mga sugo dinhi sa atong simbahan, inigsimba. Ingna mutuman ka. Akong pakapinan og sugo ha, gawas nga mangutana gyud mo sa atong asherets ug asa mo lingkod kung di mo atimanon, nya di gyud mo mulingkod kung dili mo atimanon, gawas anang sugua para nis mga parishioners. Kana sang atong ludhanan, bisan tinuod gubaon na ng atong lingkuranan pero giampingan biya nato sang di mo samot ka guba. Kanang mga ludhanan og maabot mo sa dinhi simbahan, inyo man munluhod man mo no kay mo yukbo mo. Inig human ninyo gyukbo samtang maghuwat mo sa misa, itiklop pagbalik aron dili tungtungan sa inyong tiil, nya og naay musod dili yatakan, haron dili madalig kaguba. Itiklop gyud. No sa naman sa naibalik? Inig pangluhod sa konsekrisyon. Unya inig barog, ibalik na sad. Unsa man pagbalik og pag-ana, hinayon kanang way tingog. Mutingog gani na og pinakahinay nga tingog, purgatorio. Niyag maabot na gani ang tingog ana nga altar kay imong gilamba kay naglagot kas pare, imperno. Unyag magdungan mo lamba ana nga murag gitag naay kanang kuan nagpabuto og kanang mga albintador, imperno mong tanan. Hinayal na siya kay ang Ginoo naa siya sa kahilom, wa siya sa kasaba. Ano? Yeah, okay na. Unsaon man ta pagtintal sa yawa aron gyud matintal ta, iya ginang iigo sa atong gikinahanglan, sa atong gipangandoy. Iigo na niya ang iyang tentasyon. Pareha gud anang lalaki, mangandoy gyud anang babae. Aw di, ang magtintalo na nimog laki nga babae may gipangandoy ana. Pras pare, ang pare laki gyud ayo. Ambot kaning nagwali, laki ba kani? Pero nahibaw ang yawa sa kasing-kasing. Hibaw sa na siya sa atong mga gikinahanglan, sa atong mga needs. Kay bright na kay yawa, gamhanan man na. Mao to si Jesus, nagpuasa man siya, di gigutom, giadto day si yawa. Unya kay gamhanan man si Jesus, aware si Jesus mga igsoon atong panahona nga naa siya gahom. Purtin niya kagamhanan nga anak siya sa Ginoo. Motong niingon dayon ang yawa, gamhanan man ka. Ano magantos man ka ng kagutom? Wa bitay nakakita, ikaw ra mang usa dinhi. Kaning bato, himo aning pan, aron kakaon ka. Ana, na siya gahom, gigutom siya. Unsa man? Og kamo pa ato. Labi na karon natay mga tingpuasa. Abstinensya. Nya inig abot na nimo dito magpuasa koron, pag abot kalami sa litson. Aun sa marong adlaw, ay Sabado man din. Ay senior naman sa ko, mukhaon lang ko ani oy. Ingon man sila nga optional running senior citizen. Kay ang puasa 18 ra man ngadto sa 60 edad. Ana, akaon din ka. Di ba? No na
ang yawa, ig-o niya ang atong panginahanglan. Nya nganong mahimo mang tentasyon nga ato mo sa nang panginahanglan, nya kanang atong panginahanglan hinatag mo sa nas Ginoo. Kanang mga longings iya mo nas Ginoo para mamotivate pagtrabaho. Ang yawa tintalon taniya nga ang pamaagi aron makuha ang atong gikinahanglan saman dili Diyos nun. Mao na kanang sala o kanang tentasyon padung sa sala, doon na siya tulo ka properties or kinaiya. Nya bantay gini. Musud gani ning tulo sa imong pagkabot sa imong pangandoy, yawa na na. Una, lami. Lami ginang tentasyon. Lami ginang sala. So, naa gani tan-aw nimo gilamian ka, ingnadit ayay yawa na ni. Ana. Ang katong way lami motoy iyas Ginoo. Hay may lami pan o bato. Tuwag. Pan. Nya, unsa may gibuhat ni Kristo? Nagsigil siya tan-aw sa bato. Wa siya maghimog pan. Wa may lami ang bato. Nagpabilin niyang bato. Oh, di ba? Hay may lami kanon kanang linoto o pulong sa Dios. Kanang linoto nimo sudan, ana, cake baron, mga empanada, budbud, biko, binignit o pulong sa Dios. Hay may lami ba? Pulong sa Dios, way lami, way karong ganing gawali ko, ana magid ito ay nga liog. Wa gid mo maapektuhis ka bugnaw. Dali gid dukaon. Kaya nga naman wa may lami pero gasukad pa ta diri, tiam-tiam ng baba ni mo video ka. Lami na siya. So pagbantay anang lami. Kamong mga bana, hay may lami, asawa o silingan? Bot lang. Kamo sang mga asawa, hay may lami, bana o pari, joke. Kanang ka-textmate. Oh, ana. Hay may lami ninyo be, kanang buhok nga giuban o kanang kinuluran. Oh, kana panawa na. Hay may lami ninyo kanang kilay nga katag o kanang binadlisan. Oh, kana pagbantay ana, hay man ka ana lamian kanang naong nga galuspad o kanang minik-apan. Oh, hay may lami ninyo kanang pilok nga nagbugbo kayo o kanang sinumpayan. O kana panghuna-hunaan na. Hay may lamian ninyong tan-awon kanang ngabil nga naglagom o kanang ngabil nga pinintalan. Ana, hay may lami ninyong hikap-hikapon kanang hugot pa o kanang kuyos na. Hay may lami ninyo pagkaon o slat. Kusga. Bakakon. Kana pangutan-an yung kaugalingon ato pangutan-on paglikay sa lami pili atong way lami. Mao to si Adan og si Eva dito sa paraiso pagingon lami kay tan-awon ang bunga ingos iba kalami di tinuod no. Tiam-tiam day siya kaon dayon. Tubod manglaway. Mao bitaw dinhi sa simbahan gihangyo gid ta labi na mo mga babae pagsulob gyud mo og proper attire nga kanang tabunan gina ninyong tanang lami ninyo. Unsa may mga lami ninyo kanang mga abaga. Nya kamo mag off shoulder sa dere. Wasig mo tiam-tiam ang pari ana ikakita no. Kana abaga pa lang na. Nya unsay sunod sa abaga ng mga dugan ano yan. Labi na inyo ipakita ang mga kanal no, ang mga kanal ba. Uy, mutubod ang laway. Ang sunod mga pus. Patay na kita diha. Mauna, tabuni na ninyo. Tinabangay ta ba? Anong inyo magyong himoong konsumisyon pare? Sayon na lamuda. Nagaigsakan ni mo sa kwarto, wa kay kuyog dito. Kanya pati ni mong daghanang nakita na. Torture ka eh. Alang-arang na mga bana kay guli ninyo.
Bahala ko na nila, may pahimungtan mo na nila. Likay ng lami, magtinabangay ta. Ikaduha, dali. Ang tentasyon, magdali gina siya. Hay may dali. Magpakasal usa, una mag-sex, o sex usa, unya nila ng kasal. Ay may dali anak. Premarital sex, dali kayo. Hay may dali, magpakasal o magpuyo-puyo. Ha? Ang pagpuyo-puyo, dali kayo, pero may pag-ingon nga kuyog ta. Pero kasal, oy, mag-process pa ka, anatanan. Mo na karon daghang ang nangayawaan dinis ato, magpabunyag, tag 10, tag 20 kabuk bata, may lag na iduha nga kinasal nga mga ginikanan. Sige nagtinukhangay, way mga kasal. Nilingay mong tupad. Wa ka matukhangi una. Wa ka matukhangi. Kasal o sa mo. Ana. Daghan kay din. Kaya nga naman, dali man, magdali man. Unya ang pagtigo mo kwarta dugay man. Di pa man ready pa dir, di pa mi ready. Unya anong nitira man kang di man ready. Di ba? I-ready o sa tanan. Una patira, pataka man lang kag tira. Mao na kay gadali. Unya, punan pa gyud nga lami, kinsa pay makakuha na. Sige man sad kuyog-kuyog. Sige man sad gatog sakay-sakay ng motor. Nya, sulo ba nang mubo kayong short? Kinsa man say dili lamian ana. Nya na uban magdahas motor usa na lang kakamot, lagunit dire. Mahapyod-hapyod pa. Nya ang nag-angka sa anak sa dang kamot nga to, ihakop sa gyud maidiri ambot ug hata to padong ka no. Sige sa to kupot sa kambyada. Ay kaysa may makaagwanta na. Makahapit yung mo sa mga hagunuyan, kasagingan, sa mga lubing harag, maglikay ta ng lami og dali. Bihay may dali be, nga makakwarta ka. Flood control o sweldo? Flood control, kawatan ng budget. Karon ay gi-reveal yan na social media, nakita na ko dito nila ni gi-announce to ni kanang Ted Filon sa ilang programa. Iya sang gisubay-subay ang na-release kuno nga budget na asgaa na-release sa DepEd nga budget. Wa man na mahisguti karon, flood control may sikat kayo. Pero iyang gisubay-subay 2022 hangtod 2025 ang na-release di ay nga budget sa DepEd 3.6 trillion. 3.6 trillion. Unya ang shortage nato sa classroom naas mga 165,000. Nya ang nahimo murag wa pa tingin to kaabot og 4,000 gani sa 2025 ang nahimo nga classroom 22 ra ka buok. Unya ang na-release nga kwarta 3.6 trillion. Hain man kuno na. Unya ang kadtong gisubay-subay nila ni aning Senador Rodante Marcolita katong pagprimerong hearing nga siya head sa Blue Ribbon Committee, ang subay-subay nila nga gi-affirm sad sa tanan nga ang nawa na kwarta sa flood control budget ning abot og 1.3 trillion gikan sa 2022 hangtod sa 2025. Karong 2026 na say daghan kaayo nga posibleng mawa. Ug mao na nga nilubo og maayong atong utang. Hapit na moabot og 18 trillion ang atong utang arong as of this month. Mga igsoon, tungod ni sa tentasyon, lami, dali na kwarta. Dali na kwarta. Ikatulo, sayon. Sayon buhaton ang tentasyon. Sayon kay mga igsoon. Basta naa gani sayon nga kausaban
sayon nga kalampusan, tentasyon na. Sayon nga katagbawan, tentasyon na. Pero guna nang, unsa may sayon pag-usab sa imong naong, usbon ang imong kasing-kasing, o pintala nimo imong naong. Hay may dali og sayon buhaton. Ang pintalan ang naong. Muadto lang kag parlor, igawas nimo, nausab na imong naong. Pero sa tinudanay, wa ba gyud mausab ang tinudanay nimong naong. Kay guli nimo sa inyo, gakusmod mangyapong imong naong. Bati ra gyapon kag naong para sa inyong silingan nga wa kauyon anang kakusmod nimo. Ngadto sa imong bana, bati gyapon kag naong, bisag pinintalan imong naong, kay nagkusmod mangyapon ka, di mangyapon ka managad sa imong bana. Luod lang gyapon kag naong. Usba imong kasing-kasing, kuhaan ang imong mga prejudices, kanang imo bang mga biases. Imbis mo ingon kasi imong silingan, mga kawatan. Karon mo ingon na ka, I love you. Iniguli nimo, imong naong galuspad, wagi kuan, pero nag-smile na ka, ang imong silingan, hala, nausap man kanahan. Ina naman siya, tanawa ang naong. Ang bitaw, nawa naman magkusmod. No? Nya mag-smile na ka, nya manghatag din kanila, nya manglimpyo pagiging silang tugkaran. Ang imong naong, igtanaw nila, nausab yun. Usab. Ang imong bana, imbes nga sa una, magkusmod ka, karon smiling na kay ka, nya magsige na kay nga, Dong, I miss you. Yung bana, panuway ka ko, ano naman siya? Giyawaan, matingin yung buwang-buwang. Uim kay ni. Nya magsige na kag paraig, ano? Ano man? Okay na. Sayon ba na buhaton ang pag-usab sa kasing-kasing, muagi usa kag hilak. Ako naglagot ko sa akong mama sa una. Kay sigihan miglatos, hangtod edad kog 12 anyos. Ang pinangga kay nako si Papa. Kay si Papa muapil og palatos. Magpalatos siya. Aron mga bali tong sangas bayabas dili na malatos diri namo adto mabali niya. Di gid siya musukol. Mo nas Papa, ako ginang gihigugma. Di ba maluoy magita nang maoy daog-daogon? Oh, anak. Kinsa maroy gidaog-daog ang mga Duterte o ang mga Marcos o Pinklawan. Ay nila mong tingog. Kanang gidaog-daog, kanang sigihag lutos, kanang sigihag butang-butang, himuag taghang mga pasangil, matud pa ni Kristo, bulahan kamo, kung bugal-bugalan, butang-butangan og lutoson. Karon, mura sila gilinog pag-declare ni BP Sara nga mudagan. Daghan ang mga reactions. Nga naman, mubango na gining gidaog-daog, tumba gimong tanan. Posible ba? Mao to, si Papa manoy na tumba, na paralyzed man. Pagka September 1989, unconscious, gahigda dito sa ospital. Si Mama sad gabarog dito sa kilid, ni anak ko sa Ginoo, Lord, nganong kanimay imong giparalyze? Kana untang gabarog, maong imong giparalyze. Pagsuod na ko sa seminaryo, ang akong batasan, murag mama. Hangtod karon, natakdan kong mama. Isog, perfectionist, result-oriented. Di na ko kakita sa akong sayop o gikontrahan ko halos 80% sa akong mga kaubang seminarista. Hangtod karon, ambot ako mga kaubang pari, pila ka kabuok nila ang nagkontra nako. Sakit, dawaton. Tawgon ko nila maumao. Mautong na-process ko sa SPFY partly, na-determine sa akong spiritual director, ang imong mama, mao'y imong problema. Natakdan ka sa imong mama, kay wa kanya kadawat hangtod karon. Nakakis na ba ka sa imong mama? Nako, wa, yun pader. Imagine ako na mo kiss ka, hey, di ko ganahan. Sa imong uyab, kadaghan pader. Astila. Okay, nakauyab ko, napo kabuok na, magipipila ato natusikan ginagmay, no?
Nakagakos na ka sa imong mama, kanang ikaw gimugakos, nakuha sad pader. Ngano man, hilasan ko pader. Nakabless na ka sa imong mama, yes pader. Kanang ikaw mo bless, kanang iniglakaw nimo, inigabot nimo, mo bless ka, adili sad pader. Inhumag pangadji, kay kundi mi mo bless, latuson man sad min. Mao di ay mo bless ka kay latuson pero di ka nang ikaw gyud iglakaw igabot wa man na sad namo praktisa pader. Nakaingon na kasi imong mamang I love you nawa gyud pader. Pwede kag mouli ka karos inyo. Unya ang imong mama igabot amin ni. Amin lang. Nya isikit ang imong panit sa panit sa imong mama. Yes, mama atong panahon na, kuha naman ka ng half na ba? Kaya diabetic niya, lisod na siya glakaw. Uli din ko sa amo, pero tinakong paningkamot, ipaningot ko pag-imagine nga mo amin kong mama igabot. Pag abot na ako, sa mama galingkod. Abotin ko, ma, paamin ako, ada dis mama, abinyag ako mga iyang pag-umangkon. Pag-ana niya, oo, gibunlot sa mama, kay ako man di ay, gibunlot. Oo, gabinunlot tayo, miss kamot. Ni amin jud ko niya akong gitapiyon sa kong agtang paghuman buhian ako niya nilingkod ko tupad niya almost 3 minutes wa mi tingogay kay si mama mo aksyog ipli kay wa sa siya maanad ako jung gisikit akong bukton ako sa gihilasan bay ako ang akong duha ka igsuon nga naglingkod dito nagduko ningon tingog naunsa kaning buang dako nga ano man siya way tingogay kalit lag abot naamta ni seminaryo nga paghuman sa mga 5 minutes nagtabi na mi sa akong mama spontaneously ana pag-abot ako sa taas pag-abot ako sa akong kwarto sa taas nga gamay ningadto ko pagsaka na ko after mga 15 minutes na mong tabi-tabi ni ana di ko yes nakaamin ako mama ana ningon sa dayon ang kaning kuan ningon sa dayon sa kong una-una ay pag yes diha kay inigdaog nimo muamin asan ka muamin naman sa dayon ko og paghuman ako ato ningon di akong spiritual director kada semana makauli ka para lang muamin sa imong mama. Hangtod nakagakos na ko sa akong mama. Nindot kay akong gibati. Nausab sang akong naong ug mag-atubang kong mama. Ako na siyang gisuroy-suroy kuyog mi. Naagi mis landbank 8 years ko dito wa gid nako dadas mama. Ningon mama, mao din ni imong gitrabahoan sa una nako mao ni mana. Suroy-suroy na mi wa jud ko kasuroy-suroy ni mama sa una. Nya pag uli na ko ngadto sa UST kay dito naman ko sa UST ato eskwela pag abot na ko dito gimingaw na kong mama for the first time. Karon patay na si mama.